Hello guys, welcome back to Kun Ako Ang Pasultihon for today's episode, May 21, 2025. Og Merkulis guys, taod-taod po ta naka-upload ani nga drama guys, no, tungod sa kabisi. But bisan pa man, di gyud to ni gahin na gyud ni time guys, no, nga maka-upload ta bisan og once a week na lang. Ang istorya nga inyong madunggan karon guys, kaagi ni Janice. Nagproblema siya siyang bana no nga dili gusto malabuan. So murag inggitero or di palupig, murag inana ni ang iyang bana guys, no. Anyway, para inyo masaya lang guys, no, kung unsa nga na prowisyo siya sa iyang bana, palihog na lang kog paminaw. So di ta maglangan di na guys ang iyang sulat tampo. Thank you so much, sorry man. Pinadakin ni usak ka babae nga mapatago lang sa nga Janice. Kini gibuhatan og duha sa radyo ni Ri Arellano. Igsunan ang atong sender si Janice. Buutan kay niya akong bana sa uyab pa mi, pero sa dihang naminyo na, nakita na ko ang kausaban sa iyang batasan. May kinaiya siya nga murag dili gustong malabuan ba. Kung doon na gani maghinambog, iya din palabuan. Di siya palupig, uy. Pero di ni siya hamugiro. Pero araw inyo masabtan na akong sugilano, no? Ingnon ko sa pagsugod ini ang tanan. Sana'y naturuan ang puso ko na limutin ka. Nang ang sakit ay di na madama. Hindi pa rin malimot ang isang katulad mo. Baby Farida, bakit kaya di magawa kahit pilitin ko? Hanggang saan aabot ang di ka naman maurot, Baby Farida? Mga hilas! Ay, wala ko, uy! Kinsa maroon, uy! Kinsa maroon? Uy, si Kador, siya maroon ng hagis. Kinsa kong kontra ng tawhana? Baby, naunsa man ni ako ng atuon, be! Bukiro ba niya? Murag skinsa. Nasakinan lang. Abi ka na sa hilas. Murag bago lang sakinan. Kagang mo niya. Karaan mo kayo nagway. Hilas pa. Kador! Kador nga naman ka, uy! Nag-self, magkadiha! Huh? Manasugla na ka? Kasi kontra ni mo! Natay sa linga. Niya nga murag kayo buot. Hilas kayo bukiro. Kung ako yung kasakinan murag. Niya kagang-kagang. Uy! Di sa tanggo ay. Pagkauwaw mo na. Uy, Kador, kanang kinaiyahan ni mo ba? Nakalitan gyud ko ana. Wa man na sa una. Unsa man? Imo din lang gitaguan na ng kinaiyahan di ay? Nakalagot ng God. Lalim man ka, naglakaw ko dapis dahan. Hapit ko ligsi. Sugla ba kayo? Ay gani, kinakaamba ko daplin. Hugog ko kanal ko. Unsa ko di ay? Ligsan pa ko. Nabasta na ligsan ko. Kaya nga naman naglaligsan ka, ha? Apatay! Ikaw na ba? Usay punan ni mo ang istorya, bisag dili na mao. Kung sige punan ko dahon, o gipunan pa na ako. O, dili mo hapit ko maligsi. Ligsan ko nunta ko. Kinsa man sila nga na ba? Anak ko dakog mata, di sunahan. Ah, si Binok. Ako din pre, lamig kaya na nga ito sumsuman pre. Ay, tawag ko pre, kay gutom kayo. Sige pa mga bahay ko. Ay, bawa mo ko pre. Basta masuwang na galing ka, wag yun kay kaos inyo mo nga. Kaunya ko. Nainayan talaga yung usak ka botilya nga taas ug liug. Ay, problema pre. Pero nindo sinisamtang mag-inom ta, di gin mawa atong kensa-kensa. Oh, wala problema na analysis tayo. Uy, di ta magbidyoke. Ay, naunsa ba ka? Naiway gasto. Anak kita na makagasto na. Dako rin nagastong bidyoke pre. Dako, ay. Kurinti nga daan. Ikaduha, wa taon tayo bidyukihan pre, ay. Aw, wala kay karaoke diha pre. Naguba man. Akin na lang, nindot man eh. May lang magsista-sista na. Aw noon, pero piano man ang dan ako sa una pre, banay. Piano akong gidada sa una. Bukiro. Akin na lang, sista pre. Kike pre, pero kining akong intro, nibaw ka ni. Imo ko ning paborito. Itrohan ako. Kanang mo ni ganahan ako, pre. Kaya di na ito magpaklip-aklip, ha. Ngayon tatago sa ito kantahon. Eh, larga, pre! Okay. Kani pre, mao ni akong intro. Kanta ha? No, silang ko! Wala pa, intro pa pre. Kani, intro pa ko ha? Okay. Okay. No, silang... Wala pa pre, wala pa pre. Anyari mo, intro pa ko. Intro pa ko. No, silang ka sa mundong ito. Laging tawa ang magulang mo. At ang kamay nilang iyong ilong. Huh?
Ay, klaro, nagod ni nato. Pre, unsa di problema ni yung duhang paribanok ha? Paribinok day, banok na nun. Ang bugiro kay ng kagwang. Abin mo, nakapalit ng sagdaang sakyanan. Muro lang sa kinsa. Lagot kay kog hapon. Kay hapit ko ligsi. Bida, ligsan bro na. Uy, maudit yung gisulti ni paribinok na ko. Ingon siya, pre, nga, wag kong tunay tuyo. Uy, kipagkumagod siya na practice o drive. Wa siya plano nga, prigsan ka, uy. Na-misinterpret na ako nun mo. Ah, way plano. Sige lang. Ako'y makapalit ang sakyanan. Planuhon din ako. Pre, Naunsa baya in taon ka Kador? Uy, kagamay na gid ng isyuha. Imo pa mapadakon. Kung sa'y gamay, ha? Gigamyan ka ng hapit ko maligsi. Unya, ha? O sa may dako ni mo ko ng maligsan ko? Ay, dili manggod. Imo sa untang paminawon bago nun sa hinungdan. Kung ngano, masig way break ang iyang sakyanan. Sa may break. Mag-break mo ngayon naman nag-uyab. Scan na pwede. Yati, hugot line sa da. Oh, unsa man ka, Janice? Huwag makalaban na itong dakong mata. Nga si Binok. Pagklaro ko no? Ay, nayabag na. Na ako mulabay ni mo. Uy, kay bana tagod ka. Pero kanang problemahan ninyo, wa ko'y gilabanan ninyo. Kay managkumpare na gud mo. Ah, huwag ko makikumpare, anak. Giputol ko na mo pa kumpare. Bugirong ako. Kinsa man? Kaya ko pa rin Binok. Awar kag unsa ka katunto. Ano ko taon? Di na mga magikumpare ni Binok. Ay, dili naman bitaw. O niyang anong nisangpit ang kaniyag pare Binok. Ah, ay kadulata. Sugod ka ron. Di na ko musampit ang niya kumpare. Siguro ka. Di na. Ha? Paputol ko sa kong tumoy ko, musampit ko niya kumpare ng tawanan. Ni kinsa? Ni pare Binok. Ah, bungot ito'y kagin. Ah! Ay! Hanggaw ginaya akong bana, nausab na gid ni siya. Ang puto sa kay nakaon aning tawhana nga nausab na mambatasan. Unya to. Uy! Pre! Pre Binok! nas ka daw, mare. Ay, wa na masangpit ni pare ni Kador. May kalagot ta kahani. Mare, kador ba asa? Ako an pre kanang may gilakaw pa. Howdy ay? Tingnan siya mare ha? Ngita ko niya. Sige pre. Ah, lakaw malag diretsyo nga way pananghit. Murag lain tugtuyo tawhana sa kong banada. Isa ra ko nagpalit ng pultahan. Ay! Uy, kuyawan may nako ni mo diha Kador. Kuyawan man lang tadi mo inaamo ka das Luis pultahan. Ganina ra ka diha. Ano niya raw eh? Diris pare Binok nangita nimo. Bawa bitaw ko? Anyang ano man ka mo pakita? Mupagkita, Jokor. Katilaw to sa akong kumo. Ilo Kador oy gay lagi yung bot-bot nimo. Isog lang kagwa dihang tao pero naaga ni mo tago ka. Tago ni ko. Unsa dagi buhat nimo diha Luis pultahan? Pasalipod ra ko. Araw gyud ka. Hoy, bantay ka atong pare Binok ha. Nasabot na ba na ako nga may kalagot to nimo? Ano man kuno? No, diha mo ka dapis pultahan wa ka dungog. Ay, unsa man dayang gisulti? May ingon siya nga asas Kador. Ipaingon ra ka nga nangita siya nimo. Oh, nangita naman ka. Sabi kong kadlukan na. Wa ka kasabot ha, nga wala siya musangpit nimo pare Kador, nagkador na lang. Bantay ka. Kay murag suko nimo sa pare Binok. Pag amping gyud kay basi may plano si pare Binok nimo. Pag matngon lang gyud Kador. Oh, day Dennis. Sa tuno sa sinultihan ni Binok, murag may dagit siyang kalagot ni Kador. Unya to, Mao ba di ay? Uy, ipablated na daan, uy. Kay basig, wata mahibaw ba? Basig may buhaton na si Binok sa imong bana, day. maayo bagod nga ipablatter na ako, day. Oo, uy, para in kaso ba? Kay, nagkadiferensya ay makana silang duha. Oo, tungod ko atong hapit malig siya kung bana sa ilang sakyanan, guwit. Uy, ipablated na, uy. Ipablated ko day siguro, day. Unsa kuno day Dennis? Ato lang ka na ipablatter, uy. Kaya wala ba ta kahibaw kung sa plano anong pare Binok nimo? Ay. Di ko gusto ng blatter-blatter. Kung gusto siya patay, at tubangon na ko siya. Wa ko mahalo ko ng tawanan. Nagtuos ang isog ng kaisa tungod kay dako lang mata niya. Niya kung musiga, warag 50 buyas. Wa ko mahalo ka na, oy. Awa ka ragid, bida gid nimo, eh. Da, bahala kas kinabuhi mo, eh. Misamot yun ang kahambugero ini akong bana. Unya, mutago ra bang kanahan? Pre Binok, pre, huwag plano makigsito ni Parikador, ha?
Wag yun, pre. Wa, ko'y plano nga gigso, balik ka na tawana. Nasuyar mo ng kanahan ako, God. Unsam gid tinod ni tabo, pre. Ingon gud siya nga hapit mo sa ligsin. Sam sa gaoy. O, tinupitaw na. Yan, ligsa siya. Be, Pero suko kay siya, pre. Oy, bugiro ko no kay ka nga. Nakasakyan na lang gani nga kagang-kagang. bida sa istoryahan, no, kagdang suya lang yun na siya. Wa man siya. Sa may plano mo ron. Ako bitawag yan to sila. Wa man siya dito. Kaya ako ba? Diha pa to. Klaruhay yun yatong doha. Unsa kay mayo patubangon tumong duha, pre. Aron magauli yung mayong kabubuton ba? Marag paminaw na ko, marag di na yun. Lison na kanilang kinaiyangin anak, pre. Di lagi. Sam kay ako yung brideman, middleman. Oh. Middleman ko ninyo. Ugma, mag-inom ta kay kita kanaron yung kitang tulo. Uy masagol ba kay kung nay mo sagol, aw piti. Buwas na to. Lago tayo. Saban, di ko madlok eh. Ano madlok mo? Ayun, naaray, yung gadlok. Ako rin bala. Gusto ko nga mabalik atong grupo, pre. Tiksan ako si paring kadurugma. Pre natoy? Mo na, Mari. Pan, kini sila gon. Matag-as kay mga garbo. Kana tinuod yun na. Unya unsa man kador? Makikatubang ka ni pare Binok. Ano kong diligod? May mahadlo ko na tawa na. Nanasad, hambog na sad. Ikaw no, wagtangar ko ng hambog nimo eh. Naong lagi kaayo nimo. Hambugiro kay kandako. Sa mga rin. At ito mga labas pikas, huwag kami sa kontra laban. Pre, Usa ka? sa mga kay giisip. Giisip na ni mo kontra si pare Binok. Sa mga kay. Oh, usam na itawag na kung ano niya. Di lang. Ugma ha. Kitang tulo. Ha, kitang to. Kami lang to, Maria. Kami lang. Unya pare natoy, kaya ka na nimo. Kung magkarambulan na mo dito. Ay, dili na may tabo, Mari. Ako rin bahala. Just leave it to me. Giabot silang duha ni pare natoy, sila si pare Binok o ang akong bana nga si Kador kay gusto ni pare natoy nga magkauli ang ilang mayong kabubuton ba kay suod bayak kani sila kani adto pero tungod lang sa gamay hinungdan nagkaaway ni adto kos ilang gisabutan nga lugar pero walang ko magpaduol nagpalayo ra ko pero wa sila kay ba nga nagtan-aw ra ko nila unya to Awa pre. Usa na? May abot siya? Di gusto mo ane pre. Hadlog to na ako. Nagpail lang yan ang guilty sa siyang himo na ko. Kalma lang, good prim. Sa Mari lagi to, kalma lang. Kung mori pa, asa naman siya be, ha? Asa naman siya? Hadlog to. Dito pagkita na ako. Ha? Mura na tog manok. Mura na manok mo tugaok lang dako. Kakak mo dahil to. Sapa niya, pre, ay. Kakak ko to. Pre, giabot mo. Kay gusto kong magkauliin yung mayong kabubuton. Para mabalik katong grupo nga ganito ba? Katong Tres Quidras. Sam kay. Ay mo gani, pero hambugirom ka itong tanahan. Quirdas ba? Tres Quidras. Alagi, 3 kwardas. Sa hambugirom ka dako. Awa. Ay, di lagi. Relax lang ko diha, good. Sam ni siya. Oo. Nara, oo. Nanas pari Binok ko. Relax lang, ha? Oo, nay. Giliksan pa ang basura sa kilid. Awa, usa kang bugiro, pre. Relax lang lagi, good. Sam basura ka naman na. Sipyat gani resultin ron. May pabanawag na naman daw ambulansya. Pre. nana sila maway pag-abot ni pare Binok Ginoo ko in taon di lang unta mag-away ning duha nabalaka jud ko nilang panag-abot da pasig unsay mahitabuan ni maniid lang ko nila. Bida. Okay, pre Binok. Ha? Salamat kay miabot gid ka, pre. Di sa metabog, di ko mabuti ni pre. Di ko man ni. Abi pa lang hadlo ko. Labaw na ko. Siguro sa kadangaw. Asa mo ko maatras? Okay. Pre na toy. Paminaw. Tungas langaw. Bida. Asa ko matras. Kumadlok. Paminaw ra gud mong duha. Ay mo pag-away gud. Basta ako. Basta unhan lang ko. Uni ko. Ako mo yun eh. Ay, Ikapa lang dunggan ako gamay. Ikapa lang. Bisag ako, ilong lang Kapa ako ilong Yo, matay ba? Kapa na yun! Lisod mo na may kapa na mong ilong kay galisgang mo na. Kamay mo na mong ilong.
Mata na may nagdako ni mo. Ay, ay, bro, giunhan ko na, bida, ay. Ah! Yate sa noon. Unsa, ikaw ka mo umahagis? Ha? Kinisa... Uy, inuog ko. Patay, ang usang akis nga beer nga akong giandam. Naurutong ka buak. Unsa? Ikaw, unsa man, ha? Unsa'y gusto Ikaw, mo? unsa may gusto ni mo? Ay, kung pangutan, ikaw may akong pangutan na. Unsa'y gusto niyo pagsulti? Aw, inom lang ta. Oh. Lagi, sige. Inom na ta. Unsa ba na to? Inom na ta? Usa na himna na to! Ha? Inyo man ang ipagtuwa ng limuta. Buak ka na itong imnom nun, ha? Ang usang akis na hurutong ka buak. Nya, Unsa? Ha? Waka kita? Ha? Waka kita paribinok? Ha? Kadako ni mugmata, waka kita! ha? Ay, giunhan ko na eh. Ginita gigun yung duha na. Ako mata ba yung hindi? Sa may gusto ni mo, ha? Pre na to, kalma lang, pre. Kalma si mong hilom. Utro po ka. Pulos mo ka mo mga isog, pes. Mas mayo yun eh. Magrambol na tatulo. Sige. Puslan man. Ha? Lambol na tulo. Unsa man? Ha? Puslan bulo tani. Puslan man. Ayaw na itong grupo. Ang tres kwerdas, wayayo. Wa na bitaw kay pulos mo mga bugero. Parehas mo mga bugiro. Kamong duha. Kita binubugiro ni Hinoon. Ha? Unsa man, ha? Gumto na rin. Hoy, nakayabag na mo diyang tulo! Ay, pa hilabot re. Medab. Tabangan ka rin mo, Marie. Yabag na ba? Aron di ka mapagan. Samot ang kagumba mong naong O si Tony mo na sa akong asawa. Ha? O si pag ginang gubang na sa akong asawa. Guba. Bugiro ko ni mo. Ayaw, pre. Ay. Ang rin ay. Kumagayo na rin. Mari. Huwag gid mahusay ang duha. Ni samot na hinuon kay natulo naman silang garambol. Ang problema kay ako mo gipabayad sa tag-iya kay og wa ko na kumaabot, wa ko na nagubot, wa ko na narambol. Naunsa naman hinuon ni naapil naman hinuon ko. Ako may gipabayad. Maayo ka ni. Unsa man kamo ang pasultihon, Janice? Hello, Ate Pres! Ma'am, good morning niyo mo diya, ma'am. Ate Jujun, good morning mo. Good morning. Wala sa tipres, nagtimpla pa sa iyahang kape. Okay, Ate Pres. Okay, ug ako sang pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nagmaintain karon og Set Panyawan Herbal Capsule, Set Panyawan Herbal Capsule with garlic, Set Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa tumang high blood, cholesterol, katong taas og sugar. Ayaw si piyata pag inom kada adlaw good, katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka magkaon sa imong pamahaw, inumdaan ko sa kakapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. Inikpaniutunin mo, maughyapon. Sa gapon kakapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule ay mang-imnon, una ka magkaon sa imong paniudto. Maughyapon sa gabi, sa di pa ka magkaon sa imong panihapon, inom na sa daan ko sa kakapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. O galang nga na problema aning kidney o UTI. Ayaw na magkabalaka, ayaw na magkagulol kahadlok. Tungod kay yun na makatambal, na anay makaayo, anay atong gibati bahin sa kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kon okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw. Silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ang sa kidney o UTI Kugon Herbal Capsule.
Basta kogon, lawas baskogon. Okay, thank you, Ate Pres. Salamat kayo sa tanan na ito mga kaigsunan nga migamit sa tuwang SED Limit 12. Thank you, yung kayo yung tanan. Kamu na sayon, kung unsa ka-epektibo ang tuwang SED Limit 12. Nga tinuon mo, agtang sa tupanuot, mamaul parkit sa kalawasan, barkos, wins, katul-katul, kutus, kabataan. Ilikay pagyuta sa nigi, kung mga plasta sa tuwang SED Limit 12. Unya itong dapi-dapi nga magsakit, bagtak nga bikugan, haplasan na to og SED Limit 12 nga lami kay ihaplas. Unya kita mga dagko, atong imnon pod ang mga bata don Pepe Tabliya mi na para man don Pepe Tabliya. Ang mga dagko sama ni Sir Dino Pailnar, uminom sad sa tuang SED Panyawan Coffee Mix kanang kaping matapa nga kaya kang ipaglaban. Nindot kay na natong imnon kay mahuman gyud ang atong trabaho sa adlaw tanan. Kun imnon nato buntag, kondisyon kita hantud hapon. Sa ato ang kaping matapa nga kaya kang ipaglaban ang SED Panyawan Coffee Mix nga anak ra nato mapalit sa butika. Di ba, Luis? Inuna sa butika rin yun mapalit, pero naay Facebook page ang SED Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilan lang i-type ang Panyawan Herbal. Makita nila tanan dito ang tanan produkto sa SED Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, SED Element Oil, o Celebrity Beauty Soap. Mga naog sa Panyawan Coffee Mix nga mo itiniming imno ni Kuya Jerry Gordon nga umabot nga kapitan sa Okanya. Labi na ni Kuya Danilo o ni Kuya GC Baran. Mao na kung layo-layo sa mas butika, pwede na sa mo mag-shopping. Shopee na lang. Mao, the best kayo. Bam! Salamat! Pilipinausap ni ini nga to ang mga nakailam ko na ako ang atong magkaparian sa tubigon, Goliath, no? Ay buntang, Reverend Father Beng Hussein. Kaliwat ko nun na siya Arabo, mo na yung apelido Hussein. Okay, salamat kay May buntag dia Padre Beng. O yung manasab sa San Mayor, si Anthony Bulambot, no? Anak sa ni Mama Regina Bulambot, taga Bakong Tubigon. Ug matod pa, pariente ekonomi kay ila ko no makatiguangan durang parang apelido taga Bangkugon, Oslob, Cebu. Salamat. Ug kauban naman sa Christian Lorenzo Malinog, Court Niño de la Torre, sa parokya ni Senyor San Isidro, Tubigon, Bohol. Ayaw ka makalimutan sa dili pa ka mamato sa inyong mga gimbuhaton, no? Labi na ka mga Sakristan Mayor, kanil ba mga altar boys, labi na doon ay mga piyesta. Karupit sa din sa mga piyesta diha sa Tubigon, no? Ari baka mamasahin sa first mass, afternoon mass, baka sa inyong mga ligo para ready na set celebrity ko di Quiriso. Ang ato ang mga gimbuhaton, presko, labi na gikan na tanaligo sa iyong buntag. Ayahin nindot kayong paminaw, no? Ang hangin nga mo, tapsay sa itong mga dunggan, may liog nito kayong paminaw sa iyong nakaligo. Set celebrity ko di Quiriso, pingruta tayo ang papaya extract para sa atong skin care o beauty care. At sino ba kami skin problem? Dry skin? Doon na natural moisturizer, blackheads, whiteheads, doon na kanyang sing ini kung tayo na og papaya extract o kamo magpabiling younger looking kutis artista kutis porcelana. Pansa na andan ako nang ingon palit kamo ato kamo mga tanan sa butika, ayaw kamo na nang gasuroy-suroy sa atong celebrity kutik beauty so para dili kamo biktima ni anang mga pikyo nga products. Okay, thank you. Ate Pres! Uy, Omar, Bam! Eksakto ba na? Randy, Janice? Janice. Si Janice okay. may itong tabagan. At- Kanas Janice, Bam, tungod nun, ang kuan lang yun nilang problema, kanang nagkahiyubsanay ang iyang mga kumpare ba o iyang bana ba? Nagkahiyubsanay sila taon. Kay, unsaon nga, kaniyang kumpare, nakasakay, nakapalit og sakyanan, paligsan naman lang iyang kumpare taon nga si kuan ba? Si kumpare niya, Kador. Paligsan lang ta niya nya mao na nahiubos siyang kumpare nagabot sila inom-inom kay mag-ulit na sila hangtod nga nagsubag dai na lang yung mayo bam ang mga beer nga ilang gi-order nga buak ang mga estante sa tindahan nga buak mao ni ang problema ron saon na niya yung problema unsa niya yung problema bambe Yung utana ko sa lawak. wa gyud mahusay ang duha bisa mo tinuon og kay tulo na lang yun silang rambol at sila naman yung tulo nga mga kumpare lagi. Problema taon, ako'y nakabayad sa tag-iya taon. Ay wapa ako nung kumabot, dili yun sila magrambol. Maulagi, wapa ako nung mag-abot, moabot ang kuan, di yun sila magrambol. Naunsan man taon han, apil may nunoon ko, ako naman yung nagbayad. Maayo ka, ni unsa man, kung kamoy pasulti yun. Si Janice mo'y nakabayad sa tanan ba? Kinilagay mag-inom-inom gulit usahe, no? Huwag yung maayong sangputanan. Mabitaw? Kan inom mo, o yung mga hubog mo, magrambol mo, magkarambula mo, mga buak ang garapon, mga buak ang sa dinha, pabayron pa mo, bayad pa mo sa inyong giinom, ikaw man, ang tindahan rin ginakaginansya. Unya, mga samad mo, nara ba ibang gulit, no? Mag-inom, hindi ka man, mag-unay lang din ng gabay.
Mao lagi. Ngayon ara, limiro nag-inom ko man, nagrinong gabay, nga man. Na ini chat ako diri ba mo? Sa karon pag-record na to ha. Hawa pa man gyud ta mag-eleksyon kay karon Friday man ta, Thursday man ta. Sami-samis Occidental ko no. Sabi ng mga barangay officials, wala na tayong magawa, luto na ang halalan. O ko tingog sa to lan. Sami-samis Occidental. Ay. Marami. Sa to misamis. Occidental. Na ang taga-barangay nga wala na tayong magawa, luto na ang halalan. Na ay uban gulyat giingon. Niana, mao sa negitives ni Kuya Randy Padayo Suson. Na ay uban gulyat sa lugar nga kanang gitawag og kontrasinyas. Mao lagi. Pananglit di ko kasabot sa ng kontrasinyas. Di ba? Ha? Fake news ko ta, di ta patuwa na. Fake news na. Ang naay kontrasinyas gulyat nga ang kana ko nung pananglit tali ka gulyat leader. Ako og si Diniper og si Christian imong sakop. Karon Karon ba? Karon mailahan ko no nga wa nimo gi-straight og butar. Ano man? Kay pananglitan ang leader si Gulyat, ang sakop si Bambina, si Christian ug si Priscilla. Pananglitan ko no kinsay nag-unaan ni musunod ang duha, musunod ang katulo, kompleto. Pero bahanaw ning usa, wa ka ka-straight ikaw ko nung leader mo iblimon. Ingon ko nga, wala na ka lidera oy. May gutungan sa kong kumoy wa bubutar. Mao yun. Kita din sila. Amo kinsay wa masuwat. Kanang ipanghatag ba ato sa nisgutan mo? Kanang ipanghatag ato ang mga kwarta. So dili sila makabuot kung kinsay ato ang butaran sa atong kasing-kasing. Mao na nindot ka ng buta mo hatag na mo hatag kwarta pero nga ato kasing-kasing mo ato tumanon. Di kay habi gitagaan ka kwarta, straight on din mo butar bisag wa ka uyon tungod las kwarta. Mao na diferensya na to. Mao na ana na diha ang mga basol-basol kay kita raman say nagbuhat sa nganong basulon na to atong kagalingon kita ra may nagbuhat. O di ba? Matod rin akong Padre Bod nga ayaw ibaligya ang inyong boto. Nagali kwarta, dawatan ninyo. Dawatan kay atuan ang buhis. Pero butarin ninyo ang anaa sa inyong kasing-kasing. Mao na siya bam. Pero arita sa ato ang ambagan be. Katong mga kumpare nga nag-away wag yun mag-uli unsaon man to be. Ani tay ipaambet o muigo ba nila no apan makapamalandong sila gamay. Kung ani ka dinhi sa Lucas 14. Manon ba? Verse 10 to 11. Luke 14 verse 10 to 11 giingon diri ay apan kung dapiton ka adto hinuon lingkod sa labing ubos nga dapit aron ang nagdapit kanimo muduol ug moingon higala balhin nga re sa pinasidunggang dapit sa ingon niini kapasidunggan ka sa atubangan sa tanang dinapit kay sa kadtong magpataas ipaubos ug ang magpaubos ipataas. Naani gamay nga unsay nga ni murag mo lapit dito gamay kay mo lagi og mag-inom ka Gulyat may matayo mangguwam din ng konti sa hambog. Konti sa hambog. Maglalis. Pero ako bitaw Gulyat no kay ako dili no kay ko ka-relate kay dili mo inom. Dili mo inom kay ngano man nga dili ngano man dagan man para sa ako Gulyat ka mo inom. Dagan oy. Kasagaran ganit sa pras namo. Hubgon ko ng lalaki. Mo ba? Hubgon ng lalaki. Kaya ng lalaki, kung makig-mingle sa prehas na mo, mangayo mangyong inom. Ako, dili kay ko ka-relate. Kay, ano ko na nang oras nga maghuwat ka sa mahurot na duha ka botilya? Bita, tinoda. Ibabit ka sa ako, ang trabaho ko lihat nga, sige kung ga, kure-kure, sige kung ga ihap. Manahib ako, manlabab ako. Ano pag-inom mga tagay na duha ka botilya tulo. Lukay, kayo kung magpaabot sa na, kung buhaton. Oy, wala laayan ko anang mag-inom. Ganyan man kung kumainom, dili kay ko ka-relate. Mga tinood bitaw na bam kapoy sa nang inom bam. Sa una, nindot ang inom bata-bata pa kay pero karon nga medyo idara na bam kapoy oy. Labad paso nya maangin pa imong trabaho tungod kay di ka adto sa imong trabaho. Pero kasagaran ko na naman. Pero kasagaran mo ko nang mag-inom Gulyat kanang may pagkaingnon. Kuan mo guna kanang jamming. Unya pag silibrar labi dunay mga kalampusan nga nadawat. Dili ka na sa pag-inom ko. Kanin taon nga mo inom. Kanang doon na usahay kaguol, doon na ihambing ang kuan nga muna inikahubog hilak. Diba? Murag palaban sa bino nga. Palaban. Nya ni kaupas ko na mag-inom, balik ko na imong problema, balik imong kaguol. Mao gyud. Kana lang anang kigayon na nga nakainom ka murag kuan ka murag di pa kayo babati kag kuan problema nimo unsa no?
Pero naman gud nga inikahuman og inom ipahungaw na nimo ang imong gibati. Mahaligi. No? Ay, kala itong kuan na te, pres, nga hilumon kayo, pero baka inom pating Oo, oo, oo. Parehaning bata o gunggoy o. Asa man. Nagkainom na. Ganahan kay kumagtanaw ana. Nagsayaw sila doon ha. Sige Ate Pres, unya kung sa'yo kita magbambi. Sa kining katuon, man ako Dahil, Janice, ayaw na lang mo pagpainom-inom kuyo kauban na ng uban sa kung pagnitan, mag-unay lang na sila sa bagay dahil ayaw na. Bitaw no? Ayaw, badlungan na imong kasi kadur. Doon naman, Dur. Ayaw na lang mo ang kaning dur. ang kaning ko pag inom gulat to sa pagselebrar, binagnakadaog ka mo. Tinoda. Doon na baka. Doon na po inom gulat nga gitawag og pustaanay. Doon na sa amo ba kana pananglitan kita man nagkumpare Priscilla ko ang asawa. Moingon man. Pustaanay ta kanang akong bata og mogawas nagpanak na Priscilla lalaki na. Pustaanay ta 5,000. Ningon sad ka ako sa babae na 5,000. Pero inikaw man pagpanganak na ti Priscilla pananglitan og lalaki ikinidaog. So ako mabayad og 5,000. Pananglitan og babae ako ni daw ikaw mabayad ako og 5,000. Pero kitang duha magselebrar. Di ba? Mo nang naingon ana nga usa man ay nagasto sa pusta. Silang duha ka pusta ani pero silang tanan mangaon. Murag nga ana ba? Apan mo sa puta gani naanay mag-away. Di gyud maayo. Paglagot ko tong di ka usa. Ano may mong giaway? Dili, undi era bata Ano? kanang na ang Nangil ka na. unsa man dong sa mag-inom ta dong sa inom umay. Sa nga? Unsa imong gingon dong mag-inom sa inom umay. Undi era bata. Kunakong pasultihan. Na yan guys, nadunggan na to no ang sulat sampo ni Janice no nga problema guys sa iyang bana nga di magpalupig. Pero nasabtan po na ko yung bana no tong dekas ano sa unang eksena no nga nasuko siya kay suko siyang silingan no nga grabe kuno kambigwiro nga nakasakyanan na. Kay imagine na hapit man siya naligsan no gisarbatuhan siya guys. So nagpasabot lamang no nga unsa siya kahambugiro no ang iyahang silingan motong nag-alboroto yun ang iyang buot guys no. So kung hambugiro maganiyang bana mas na to yung silingan no nga nganong ginato man to siya no gisirb gipakuratan no hapit siya maligsan guys motong nakuan gud ang iyang dungog no. So murag nagpaibog tong iyang silingan no murag nang hambog sa iyang bag-ong sakinan. Mo na nag-alboroto gyud ang alboroto gyud ang iyang buot no. Then atong nadunggan pod guys nga gikuanta na sila no sa iyang barkada. Gihusay pero naon sa pong pagkahitabo guys ang iyang barkada usa naman po noon nga nasuko sa bana ni Janice kay imbis kay ikuan sila no husayon noon sa batong bana ni Janice oy nga nanghasin naman noon ang ilang beer nga iyang gihi prepare para ilang imnon nangabuka naman noon mo nang nagkarambulan na noon ang tulo guys mo nang mas nidako noon no ang problema ni Janice kay hasta naman noon ang iyang pare nga imbis kay lupong pamayapa no apel naman pila 1.7 cash in. Oh sige na may pondo. Oh, 500. So duha ka number? Sa may atong unahon. Negosyo sa ta guys no. Gcash lang po. 0962 What's up? 38 What's up? 0962 38 oh 36 672 pila man ni 17 Kang Chilo sa Villana 34 ang charge ani. Pila imong cash? Pila imong partida lang? Ya, sinsilyo ro ba to ya? Sinsilyo tag piso? Tag-Gis. Tanan apil ang 500. Dili lahi ang 500. Dala sa ko basi unsa kadaghan. Tanan yun? Dili no mga 1 to. Ako sige kuasa. Yan ako isin. Bato mahilo na magsuka-suka, magpirito. Dagko nga tambandan sa isinta ang tilo.
30 ang to ano, barato, 60 ang kilo. Dagko, matanda na itong isda kilo kan. O sa kong matulong, ay sila ni Paro, ang tanggal pa. And we're back. Sinsya na kay murag nawala guys. Na-busy matapagayuan eh. So I think that's all for today guys no. Kay totoon magsugod na po ang drama mga aso yung bagong biyan ni alas 6 na sa gabi. Thank you so much.